Ang atong Ginoo wala sad siya dawata kaniadtong tao pa siya diri sa kalibutan gi salikway. Pero sige silang pangutana og ikaw ba gyud ang manluluwas? Yan ingos Jesus, ako naman mong gisultihan pero di man gyud mo mutuo. Pero dunay nituo niya, small minority nga maoy gitawag niyag mga apostoles. Nakuhaan pa gani gitog usa nganlag Judas kay mibudhi man to niya. Pero para ni Kristo igo na nga naay 12 ka mga tao nga mituo sa iyang kausa sa pagluwas sa kalibutan. Lisod kayo no? 12 ka tao unya luwason ang tibuok kalibutan nya siya wa kaabot og ilan man ang terminos usa ka presidente 6 years ang iyang termino murag terminos barangay kapitan tulo ka tuig ra gikan sa iyang pagsugod og sangyaw patay siya nitugot ra pod siya nga mamatay siya. Nabalaka ba siya nga kining maong kausa mawagtang? Wa gid siya mabalaka. Mao na nga sa atong unang pagbasa tin-aw kaayo nga ang iyang kausa ming kaylap nya gipanglutos pa gyud kanang gipangpatay gid sila ba nya ning kuan ning kaylap hangtod gyud nga niabot ngadto na gani gawas sa Jerusalem, gawas sa mga Hudiyo, niabot na sa mga pagano, og didto sa yuta nga dili na sentro sa ilang evangelization, didto sa Antioquia, didto unang gitawag ang mga sumusunod ni Kristo nga mga Kristiyano, Christians. Nya kita ato nang gi-translate sa ato ng pangalan, Katoliko. Pasabot, mulukop sa tibuok kalibutan. Unsa man tong espiritu nga naa ni Kristo o ang espiritu nga naa sa mga tinun-an nga bisag jutay ra sila ning kuan man ning tubo magmayo nya gipaningkamutan pag yung patay dili ra ba ordinaryo ang mga taong naningkamot pagpatay, mga pangulong pari, mga pangulo sa mga Hudiyo, mga emperor maoy ning kuan ning patay nila pero imbis mamatay ning daghan og maayo. Ang naa silang kasing-kasing is the Holy Trinity, ang kanibang kahiusa sa Ginoo, usa ka Dios, tulo ka personas, the Holy Trinity. Unang ug ako ning i-relate sa resulta sa eleksyon karon, kusog kaayo ang espiritu sa unity. Dili ko maingon tungod ni Bongbong Marcos or tungod ni Sara, pero ila manggong gisagop ang kanibang gitawag natog pangandoy or gugma sa kahiusa, unity. Matod pa ni Kristo, ang nasod nga magpunay away malusno, ang pamilya nga magunay away malusno, ang parokya nga mag-unay away malusno. Pero kung magkahiusa, ang sa may hitabo, mulambo. Matod pa niya, ako ang punuan sa paras, kamo akong mga sanga. Magpabilin gani mo nako, mamunga gid mo og daghan. Pero mawa gay mo nako, sa may hitabo, malaya mo og isugnod. Katubitang pagdamag sa bagyong Udit, daghan man kay nangabali nga mga sanga ato, dagkong sanga kanaging ato diya kilid, mga kahoy nangabali ting dagkuag sanga sambag dako pas lawas dako puspos in town nangalaya gito sila. Pero tanawa ang nahibilin, bisan pag hapit gipanitan sa hangin hurot gyud tanang dahon, pero tanawa karon no awa mong tanaw. Awa, di ba nanahon na? Nanahon nga naman, wa man mabuwag sa punuan. Ana. Dili tingali ko muingon nga sayop ang maong mga kahimtang, pero amazing lang ba nga
kining unit team, labi na gid si BBM, Bongbong Marcos, murag ang pagyubit, ang pagpasangil o ang tanan nga mga judgment ngadto niya pulos gyud negative. Kawatan, anak sa diktador, tax evader, sa panang uban diha, basta kaning tanan yung negative nga gipahamtang ngadto niya. Ako na lang ning isulti karon, wag ko magtabi-tabi anis una, pero naka-appreciate gyud ko sa iyang batasan nga mura siya og si Kristo nga ang tanan nga mga kanang pagtulisok, tanan nga pasangil, hangtod na lang nalansang siya sa cross, sige lang gyapong pasangil, pero wa gyud bisag usa ka pulong nga migawa sa iyang bakba nga nasuko siya, nga mireklamo siya, nga mingbahos pod siyang atake, wa gyud. Motong ang basa pa lang nako sa iyang kinaiya nya niabot sad nga rin ni Inday Sara nga nagkahiusa sila anang positive campaigning, nakaingon ko kanilawom kay nigdot ato pa lang pagsugod pa lang nila ba lisod kay ni kuanon, lisod kay ni buntogon. Pragod anang lalaki manguyab sa babae nga ingnos babae, bati ni mugnaon, bati ni mugnaon, kapobre nimo, kabugo nimo, animal nimo, ana ba? Nya ang laki di ra gyud magtingog, ana ra gyud, ana ba nya. Sige lang yung dot-dot, ana no. Oy, ado kay matukhangan ginang bayhana. Mudot. Mudot na pragod na mga asawa, sige kulatas bana, sige ikaw bana ka, ikaw pistiha ka na kay nasuko lagi. Ang bana di ra gyud magtingog, anap tamparuson, di ra gyud magtingog, magsige ra gyud ingon, I love you. Love you ka diyan. Patyon tikang buanga ka na ana. Oy, di na dantag buntag oy, matukhangan gina. Ngano man tungod kay musud lagi ang espiritu. Di na ni magkinahanglan og Katoliko baka, Kristiyano baka, Islam baka, or unsay imong relihiyon. Kay ang Ginoo, Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota. Ma-apply gini sa tanan atong mga sa tanan sa business, tanawan ng business establishment ug kuanay ta diha, magka away-away na mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business, pero magkahiusa o saray kausa, mulambo gina. Ug mao na ang misyon nato. Nya kumusta mamoron sa inyong pamilya? Nagkahiusa mo? Di ra ba mo parehag partido atong pag kanaganing before sa election? Hinaoton ta nga karon mo concede na. Makiglamano na. Doon na ra ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido. Maglalis man sila, buwag la sa kuno. Ambot og nagbalik na baron sila ka. Og nakita nako karon akong gitan-aw sa news, mao ni ang sugod atong 2016 ba to 2012 hangtod karon mao ni siya kinadak-an og percentage sa nibutar nga mga kuan ba, mga voting ba, niabot tag 65 million. Ang pinakataas nato 61 million man to panahon ni Duterte. Karon kuan ron 65 million kuno ang nibutar. Nya nakita nako pagbutar nako ba nga itang hapsay naa ang kalinaw. Wa tibok Pilipinas aduna lang to yung murag pinatyanay duha ra ka buk patay. Nag-away lang tungod atong sa den VCM nga nasayop unya nagsige nagpinasan ng linay hangtod na sangko sa away, pero dili gyud ingon nga kanabitang gubot ana. Generally malinawon, malampuson dinhi og sa abroad. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ning mga negative nga mga hunahuna, pero mulaom ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon basta mo higugma lang tas panaghiusa, mo higugma ta sa atong isig ka
tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Muna iampo nato ang mga nidaog nga unta mahigugma sa mga nangapildi. Iampo na ha, nga tudloy silang namoy kaila, higugmaa ang napildi, ayaw daog-daoga. Naraba sa uban, maingon, kining barangaya, wa ko kadaog dinhi, wa na gyud mo roy tubig. Ayaw, kay muhubas sa dang imong tubig, ug di na ka makighiusa, muhubas pug ka. Dunay usa ka politisyan nga akong kaila, nga ang iyang style, pagdaog diya sa eleksyon, kadtong mga lugar nga wa siya kadaog, mo'y giuna niyag hatag og project. Pagsunod eleksyon, landslide. wa naman siya kontra, kay matod pa niyan, tagaan ko ning akong suodaan, okay naman na, pero kadtong wa nako, di nako suod, akong unahog tabang, mo suporta na to. Mo sa mo kay init dire, pero ingon ana bang style ba ang nidaog mahigugmas mga nangapildi, ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Unsaon man paghigugma ang nakadaog, atong respetuhan, tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Pero kung nas imong bana o sa imong asawa, o nahigugma ang bana sa asawa, unsa may buhaton, tutukan na niyang naong sa iyang asawa, niya iniday lakaw, mingon siya, day, ayaw usa. Siya nga naman, murag wa mag-angay ang badli sa imong kilay. Ana, di man to makita sa asawa, ang bana nga nahigugma makakita ato, pero wa niya ina hibat man ang imong badlis makasuko man na time sa day, murag wa man ni mag-angay sa ako itsik, pag check na sa tanawan sa bitaw no man di taas-taas man ni pagkabadli sa pikas, imo nang angayon ikaagay sa kan na gwapa na ka kisbe, ana day, di ba mura sa kugbana no. Di imagination na ako kamosan no, pero magsinawayay mo ana lisod kayo. Mananglitan ron imong bana, hubog, porting hubuga, di nahapit ka klarog lakaw, unsa may imong isulti niya, magyaw-yaw ka, mayingon ka, ikaw, patuyang kag inom, yawa ka, ayaw, magmaoy no na, mga buak no na tanan imong kanda, ang imong buhaton, kay magwarawara naman na siya, kay di naman nakatarong og lakaw, imong tabangan, diri-diri agbay nako be, kay ako kang tabangan aron makatarong kag lakaw. Mana din na imong bana, believe jud ko ani akong asawa gyud, buutan kaayo. Ay naman imong kwarta sa horot na. Nya, sa may nahitabo sa napay utang dito. Ana, mingon din imong asawa, sige lang, ning kamot lang ko og magpanglaba kay ako nang bayaran. Oh, nindota no. Mana mo? Lingo-lingo na mga yawan-on ay. Maunay atong buhaton aning nidaog, ato silang pakitaon ba nga ni ay diri kuwang nya sa mahigugmaon og respectful way atong ipresentar kanila unsay kuwang. Haron posible nga maapil sa ilang agenda sa paghimo sa kauswagan. Dili ba mahibilin? Ug mao ni ang tinuod nga unity or unit team, ang teamwork sa tao ug sa Ginoo. Ang teamwork nga nagikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon, maalagaron ug kamaong muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Tanang mga nasod. Nindot kay no? Kamong tanang mga nasod, dahiga ninyo ang Ginoo. Ato sa ning isulti sa mga nidaog karon, dayga ninyo ang Ginoo aron ang tibuok natong nasod sa Pilipinas makamaos ang mudaig sa Ginoo, dili mahimong yawanon. Nindot ta.